Hoy, nagsama mo da. Karong nagsige mo pangaw sa akong santol. Kapakak ta mo sa akong iroron. Sugo ra man ni, boss. Kisa nagsugo sa niya. Tapos na. Buha nga tong niagi ba eh, perting inita ba? Sakit akong mata lagi. Scam lagi. Gani, stot gaya eh. Kiha po to nagsugo si mo ay. Di ba mo man na nagsugo si mo ah? Mo na nag-ilad sa kuha bay. Nadamay pa ka. Gani, nya, sa may plano nimo? Balsa na to na sila ron. Sige. Dalon na to sila. Kabalis pa ta ba? Dalon na to sila dito sa prutasan niyang Kulmanoy. Sir man, pets kayo ba eh, para makabalos tanan nilang duha. Muon ta ka og tag-iya kunuhay dito sa Santulan. Ayos kayo. Nya ako silang jamingon karon. Oh. Jamingon ako sila. Nya, ako sa ano bay, mulis ako ah. Ano man? Okay. Ano mo nung ginamos ba? Ah, sige, uli lang sa. Okay, ikaw rin bahala ng duha istorya na. Dili man ka mo kahilaan ng bukoy gundoy. Ah, wala hindi nanay. Kay ikaw ra ba yung pinakaila diri ah? Kay baguhan pa mo diri good. Ah, maayo. Wala ba tayo nila hiringan ito pagbunal ako sila. Naa makaato. Uy ko, uy ko. It's a prank sa inyong kabuangan na ulawan ko sa Jollibee. Ako ato pero ikaw mag kuha na to, concentrate ato. Ah, wala siguro to kahiring no. Wala to kay ring to. Sige, uli lang sa. Oh. Pag ilis ha, kay sagbutan mi to dito. Okay, dalon po na ko tong iro, tong gikang Oh, abroad. tama. Dala Okay, tayo nan. mo. Dala tayo mong kinain. Papak sila. Sige, sige. Dito ta magabot sa santulan ni Uncle Manoy. Oo. Sige, ato ko kay jamingon ako sila. Una to ko. Bay. Ah nga. Si tirada niyo dun. Wala lagi. Lagi. Ngawa ron oy. Lagi, ikaw kay bay. Ah, bira nga sit up na eh. Bapa kay nga chika no. Yatis. Anayin pa itong sa Jollibee ba naulawan ko ato bay? Wala nga, ito ingon yun, ay ginamos dito, wala dito. Kung na ta kasi naman gina sa kapon. Ay, tayo balik ka ay tabla buta ato nagabalos buka ato imo pud mig pagkurala kahoy ato. Sige, kinangayon na. Okay ra dali kay tabala na kuan kolesterol. Ay, kolesterol. Hagunoy ra gitambal ang ato. Dumiya ra, maayo no? Hagunoy epektibo mo god herbal nga gamot ba. Kisa-kisa pa, di masuko, ala ba yung Nay, ginan, nay, ginamos sa Jollibee, buha nga ito eh. Pero, Balik ka eh. lain pa ito bay. Wala to sa kwanta? Prutas ba? Hindi, ikaw prutas ano eh? Kani prutas niya re. Na, oy! Na, man, may santulan Ay, na po, may prutusan? santol. Oh, na, amuha man, amuha. Magaling Amuha ang kang santol ba? kupal ka. Santol. Dagag bunga dito eh. Kayo jud to. Amuha lagi. Amuha lagi to. Pero ba kay muwa ta santol. Gutom pud ba lamig ikaw mga Muwa lagi to. Bel pud kay kaon santol ba tarong ba? Lagi, sa man. Tubay. Tara, muwa ta tubay ka. Bay ko yun, may ikaw santol no kay kuan ba? Tubod pud mo laway oh, lami ikaw santol ba. Santol eh. Tara bay, dali ba kay Ah, dali tayong putasan dali dai. Nara daw nahan. Nasunahan? Oh, tara tara. Tara, dali. Mura jud na prutasan ba kay pinadala pagkauban. Masakpan na kita sa tagiya ron. Impas kita ron. Iduot kita mo. Ato na ko. Ah, dapat ko agi bay. Ano dapat bay? Diri na, diri na. Dire. Oh, Dire. Nara man dito, nara dito. Kana kana nga santol. Wala. Na, diya. Kana kuan dagko gid lagi. Lami kay na, lami kay na santulan ako diya eh. Bangkok nga santol bay lagi ana uy. Oh, dira. Dira. Anda ka bro, napo gid bunga bro. Lagi ari ka santol uy, bangkok. Dali bay. Dali bay. Dagko santol ba? Ha? Okay, bunga oh. Mao ni mo santolan? Bunga eh. Bunga magkano eh? Bunga ano eh, buwi. Kana pa mong mama. Katatan ninyo, ako rin bala sa lo diri. Ay, ano ka? Oh, tigsan ako diri. Katatan ninyo. Impas yung tagiya di ron ba? Dali nyo diya, karon makakuha tagdaghan. Ra salaw. Karon nga pod. Dali nyo diya. Tama na. Ayos na kayo. Naog na mo. Ayos na siguro na eh. Bang. Saan naman kayo man? Tay, tag-iya bay. Una na sa inyo diha kay manghiso ka dali. Ah, sige, sige, Manghis ako, sige. manghis ako. Ako tuloy dre. Dali kay. Duman na lang ako. Apa gyud ang tag-iya? Impas gyud na sila daron. Lina lang, so toy, doggy, doggy. Doggy, wait, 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 wait. Toy, murag nalagi tao sa atong santalan, toy. Awawa daw. Ito bay. Talagyan niya. Aw aw, iro. Dako bigitingog niro. Basta ron. Ano to si PJ? Relax dia, si PJ may tagiyan eh. Sige ato iro ba yang gibuyan? Basin. Bukran ta torong iro niya impasta. Na, agyo day. Hoy, nagusa mo diha. Tara, toy. Ato na to, murag na, rot na to santol ba? Ang awat na po ni sila. Hoy, nagsama mo diha. Kanong nagsige mo pangawat sa akong santol. Kapakak na mo sa akong iro ron. Sugo ra man ni, boss. Kisa na sugo sa niya. Tapos to. Ah, manana. Mga pre, boss. Stop doggy, stop doggy. Akba. Naong na ron. Kisa man din nagsugo sa inyo day. Mo man sugo sa baso. Ah, manana. Kana. Nangalot man nagwati di ah. Magaling kang kupal ka. Tarang mo ha. Ay kunya ate ka ba kay papakak na mo sa akong K9 ron. Tiya sa buwang ay napalikiliki ng pud bay. Dali pagkaot igwati ba patik-atik. Yan na lang. Kung dili mo gusto masumunan ta mo, agbasa ng sagutan re. Ano tanan boss? O kung dili, pabarangay jud ta mo. Ada na sagbutan Ya. boss. oy. Na na boss oy. Kaya ninyo na. Dali Hindi, pagkakot na mo sa akong doggy. Ilag tab PJ bay ba? Okay kayo. Sige lang. Yaha pa man ron. Sunod. Yaha gyapon. To ara, gipaibot og sagwat ang mga kagwang. Nakabalos ra jud ko sa inyo ha. Buya na to. ano? Balos na tato tulod. Impas adto na ko.